Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa naman tayo ng neon effect sa inyong mga photo. Bago natin simulan, mag-subscribe ka muna kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko para updated ka sa mga susunod kong video. Yan. Una, hanapin nyo muna yung photo na i-edit nyo. For example, ito. Yan. After nyan, punta kayo sa effects. Yan, tapos click nyo to. Itong dodger. Yan, and then check. After nyan, punta kayo sa draw. Hanapin nyo yung draw. Click nyo yung draw. Yan. Then itong first layer. Yan, click nyo yan. Then itong color, yung color sa baba, gawin nyo siyang white, tas check. Then itong brush, set nyo siya. Ito yung piliin nyo, tapos set. Then after nyan, click nyo to. Ito, yan. Tapos click nyo yung circle, then okay. Tapos isakto nyo lang siya. Yan. Yan. Tapos, click nyo tong layer. Itong first layer, copy nyo lang siya. Copy. Then, transform nyo siya. Yan. Tapos, check. Tapos, kung gusto nyo pandagdagan ng mga konting design, click nyo ulit to. Tapos, for example, itong heart. Okay. Then, lagay nyo lang siya yung ganyan. Yan. Yan, after nyan, i-merge nyo siya. Merge. Yan. Tapos, click nyo yung erase. Set nyo. Ito yung piliin nyo. And then set. Tapos, i-click nyo yung circle na dapat nasa likod ng babae para mukhang nakapalibot sa kanya yung bilog. Example ito. Yan. Erase nyo lang. Tapos ito naman sa gitna. Yan, pag okay na, click nyo to uling layer, lagay kayo na empty layer, then click nyo yung brush, tapos ito naman, piliin nyo, set nyo siya, set, and then kung color white, ibahin nyo yung color, and kung anong gusto nyong neon color, for example blue, check, tapos yung mga white line, susundan nyo lang siya, gagawin nyo siyang blue. Ganyan, example. Yan, sundan nyo lang. Tapos yung heart. Yan. Then after nyan, click nyo ulit yung mga layer. Tapos itong first layer, itong normal, click nyo siya, gawin nyo screen. Yan. Ayan yung kakalabasan niya. After nyan, i-check nyo niya. Click nyo na yung check. Yan. And then, punta kayo sa effects para mas maganda yung kulay niya. Pili lang kayo nung gusto nyong effects dyan. Yan, for example, ito. Tapos, click nyo yung erase. Para ma-delete nyo yung effects dun sa mukha ng babae.
sa skin niya. Yan, para mas maganda tignan. After nyan, check. Yan. Tapos, pwede nyo siyang i-save. Yan. So, guys, ganoon lang kadali. Sana nasundan nyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa channel ko para updated ka sa mga susunod kong video. Yun lang guys. Thank you for watching.